Sana yung gasolina lagi niya, nahugdan ko kwarta ba. Wakay bisag kuhan lang diha. Bisag kwinta lang siguro, pang gasolina lang. 40 rin ano. Ha? 40. Boss, pwede mo ngutan na boss? Pwede mo patabang nimo? Na hugsa na yung gasolina lagi niya, nahugdan ko kwarta ba. Wakay bisag kuhan lang diha. Bisag kwinta lang siguro, pang gasolina lang. 40 rin ano. Ha? 40. Akan na lang bi kay guantahon ka na. Boss, alay sa diri alay sa. Kisay nga nimo? Palo. Ha? Palo. Taga-asa mo ka? Punta. Ano yung kung kitagaanan? Wala lang. Ali sa. Ha? Vlogger bitaw ko kasi sa experiment ko ba. Sorry. Lagi. Ka nagtrabaho. Makdo. Agi kan shout out is Macdo Ha? Kay votan kay ka na ako i-reward nimo ha. Okay ra? Atagan di ka? Sorry. Lagi. Nag-social experiment bitaw ko, nag-pass if ko ba nga way gasolina ba. Content rin ako, vlogger ko. Na ako'y palipay nimo. Uy. Yung ano niya? Tingnan mo. Braji rin ko. Ha? Braji CJ ko. Taga-asa ka? Punta. Punta ka? Ano yung itagaan? Hindi, kaya nalubat sa lang magkuhan. Ang cellphone ba? Oo. Hindi po na ako magamit. Hindi na mo maglak. Mga rebutan na ni, uy, imo yung itagaan ba? Asa ka ni kakatrabaho? Makdo. Makdo. Salamat kaya. Sabi still. Imo yung itagaan, butan na ni mo. I hope nga magpabilin ka mo ng bigong pagkamangin tao ha. Taga. Punta. Okay, shoutouts taga punta, mga butan kayo. Yan, sa'yo, ikasulti ni mo. Ha? One. Nadyo ng gratitude always uban. Ayun. Nadyo ng gratitude always uban. Ayun. Sige, salamat mo sa. salamat. Deserve mo, taga grasya ha. Sige, sige. Salamat lang. Mga idol, naagi na yung mga butan, mga idol, mga butang tao.